Nakasiguro ko nga niining higayon na nag-antos usab ang babae. Ikaw ang labing makaluluoy, apo. Kaya nabilanggo ka. Tulwapan ka kanago por sigiha sa pagpauli sa kwarta. Diliot animita po. Pasaylo ako, apo. Dili ka unta mabilanggo. Kung wata pag-apugsa sa pagpauli sa maong kwarta, dili ka unta mapasangilan nga nanulis. Na, mahadlo kong makonbikto. Dili ka ligo ng ebidensya ni Ma'am Carmela. Dili. Pagkabuhat niya ang tanan. Dili ka makonbikto, apo. Wa kaysa. Wa kaysa. Hilang ka mag-atang jeep, Yans? Yans? Mahimo ba nga madugay-dugay ka sa pagbalik sa inyo? Ano man? Ibati ko lang. Gusto lang na akong labason sa akong huna-huna ang mga malipayong yugto sa akong kinabuhi. Uban ni Ramon. Kuyugi ko, be. Ay, nga. Asa man ta? Gusto kong musuroy sa dapit nga. Sa dapit nga, suroyanan na mo ni Ramil ka ni Abto. Gusto lang na akong handungo lang ang mga malipayong yugto. Uban sa lalaki nga, bugtong kong gimahal. Ikaw, pero manangad sa ko ni Sir Bart, ha? Kadiyot sa ha? Hello? Judy? Oo. Oo, sige. Okay, wala problema na ako. Oo, banila na yung mga amiga niya. Ang tinuon no, iha. Huwag yung kasabot sa kong gibati. Murag pag naluoy kong may sa mga amiga. Sige. Okay. Iha, sulti sa palihoga na kung magkinahanglan ganun siya sa akong panabang, di lang siya magpanukos pag doon ako. Sulti siya nga na. Okay. Enjoy mong doon sino pagpanglakaw. Okay, Judy. Sige. Sige, sir. Sige, salamat. Okay, bye. Sige, bye. Yes. Masagot si Sir Bart. Diba okay, Yads? Isulti dito si Sir Bart na naluoy siya ninyo. Ang ay naman gid tingali kong kuluyan, Yads. Biktima gud ko. Unya, naingon pa yun siya nga kung nagkinahanglan kuno ka sa iyang tabang, ayaw kuno ka ipog ug duol niya. Unya, ipadayang pa gid sa iyang gibati. Sobra kuno kaluoy nimo. Yads, mahimo ba? Ayaw na hatagi og laing kahulugan ang iyang gibati, Yads. Nya, unsa man, okay na magkaha si Sir Bart. Mga ta. Nindot magod kaya itong arrangement. Fresh kaayo sa... Uy! Nakailis naman lagi ka.
paso na ko si Leah. Wala Judy. Ikaw ra usa? Ako lang sa. Hindi ko nimo kauban nun. Kuyog ko pe. Kuyog baboy ba nimo? Hala! Unsa naman ay gamit sa atong drama? Kung ikaw ray mulakaw, atong ka kanila yan. Siyempre, ka na lang kuyog ko. Diba? Nahala, pag-ilis. Maguwat ko nimo sa gawas. Okay, give me 10 minutes. Ay ko pa ko taglugay. Sure. Wala. Baikin. Ayan na lang ko yung doawa. Anong dili man? Ito, bay. Matambalan ang among kamingo sa pagduaw nimo. Sugod ka ron. Pag anad-anad mo nga, wala ko siyang kinabuhi. Yung pagsultian na apo. Maon, di lang ta maglaom la. Nga magpundo o pagbalik ang atong pamilya. Ayaw pagpagawa sa paglaom, apo. Nahibaw ko. Nakadungog na to ang Diyos. Hugot ang akong paglaom. Nga usa ka adlaw ni Ana. Mabilik na pagbalik ang atong banay. Unsaon? Si Leah, wala idungog. Si Papa Santi, dugay na gipuruhan sa muting lupa. Ako, sa di madugay. Kung hukmang sadaan ko, siguro, ipuruhan ko sa muting lupa lang. Monang, bay. Kinaglang makanad-anad ta nga. Lagyo ta. Di na ta magkita. Ayaw lang mididi sa pagbisita ka ni mo, apo. Mingawon man minimo. Ito, bay. La, pingaosag ko ninyo lang. Bay, sige na bay. Tataan lang si Lola. Uli na lang mo. O, bay. La, nata na. Apo. Layayin mo lang ha. Bay. Ya, bay. Kini mo mong sinina, bay. Ako na nibilin sa guard. Sige. Salamat bay ha. Bay, si Lola bay ang pingi bay ha. Ay, pasagdi bay ha. Apo. Ano, bay? La. Ato na mi, apo. Pag-ampo. Nunay. Uy! Sa babulin. Oh, please, ang tao ng passenger seat. Uy, ka-gentle man sa nimo, eh. Wa kay kamot. Kung muuban ka sakay na. Naglangan-langan ka lang sa kong panahon. Sige na lang, uy. Si Leia, ablihan. Ako, dili. Sabi naman. Bye. Hey, Ising! Hey, Ising! Dong! Balik ko ka sa gate! Oh, Dong! Wait na, Dong! Kalibutan ta
Kahibutngan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan, nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apa